ana. Okay, maghuna-huna mo ha, maghuna-huna mo ha. Tapos unsa ako isulat first. Kanay lang, first kayo. Ibutang ni mo din sa among ulo mi. Dili. Ikaw po paghuna-huna ha. Sa man mo ibutang mi papilit mo. Asa man ni papilit? Oh, ayaw sa abrihe ha. Sige. Unsay imong gihuna-huna sa animals. Ayaw abrihin, ingong kus ayaw abrihin. Ay, ayaw sa unya na. Ikaw pod ha. Unsay gihuna-huna nimong animals? Kanang dinosaur. Ha? Dinosaur. Tanaw na to. Hawiri sa na ha. Kadali lang. Dinosaur ako. Gibra. Unsa ang imuhang kuan kanang unsa ang imuhang gihuna-huna na prutas? Ay, kadali lang kasya sa. Oh. Kuani. Gihuna-huna na nimo nga prutas. Unsa man tay mong prutas dai? Gihuna-huna. Mangga. Ah, mangga. Unsay mong hayop? Paborito na ko na kayong mangga. Ah, di ay. Unsay mong hayop gihuna-huna? Kana hayop man. Unsa toy mong gihuna-huna nga hayop? Zebra. Zebra? Ah. Ayaw ko na ha. Ayaw ka nang kalimti na inyong giunsa ha. Ayaw kalimti na kung kuan inyong gihuna-huna nga zebra ha. Kanang mga akong gipangutana sa inyo. Ayaw kalimti ha. Akong gihuna-huna kay kanang Kadali lang. Dinosaur. Oh, ayaw sana ko ani man. Next, ayaw sa. Dala pa mi. Unsa gihuna-huna nimo na unsa ganito kung pangutana? Nang kuan? Kadali lang. Oh. Unsa gayto imong gihuna-huna na unsa day imong hato? Unsa gayt nang prutas nimo? Strawberry. Strawberry? Ah, okay. Sige, next unsay kuan? Huna-huna ang kanang paborito nimong color. O yan na, siya sa. Blue. Ha? Blue. Dara oh. Ako kay green. Kadali lang. Yan. Unsay gihuna-huna nimo nga unsay gihuna-huna nimo na ayaw sa kuan. Oh, ikaw sa. Ayaw sa